Nindot kayo kung nato yung mapuy-an kining tubag nato sa Salmo. Nag-ingon nga Ginoo, ang tanan kong paglaom anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Duha gid ni ka virtues, gugma ug kaluoy. Nya gihimong adjective ang gugma, mahigugmaon, loving, mercy. Magparis ng love ug ang mercy, wala ka nang hahanapin pa. Na lingiyay mong tupad, ing na nagparis na nimo. Ing na nagparis ang love ug ang mercy. Usahay no, love and jealousy. No, magparis na usahay. Nya karon sa mga batan-on, love and lust. Usahay sad love and greediness. Usahay love and possessiveness. Murag inaana bitaw ang dating. Kabantay mo. Amo na, wa mo mutingog. Si San Pablo sa unang pagbasa nato karon, naghisgot gyud siya nga tabangan kita sa Espiritu Santo, dili ta kamaong muampo ngadto sa Ginoo, pero ug pasudlo nato ang Espiritu Santo din hinato, tabangan tanyag ampo kay kahibaw man siya unsaon pag kuha ang gugma ug kaluoy sa Dios. Kay Dios man siya. Mo nay nakanindot sa gugma ug kaluoy sa Ginoo. Bunga ni anang iyang gugma o kaluoy or mahigugmaong kaluoy natong mga makasasala, gitagaan ta niya sa Espiritu Santo aron mao kunoy mag-agulo sulod kanato. Murabag maoy mo ampo ba on behalf of us. Pero ang pangutana, suod baka ta sa Espiritu Santo? Magpag-guide baka ta sa Espiritu Santo? Kay kanira ba sang espiritus demonyo maningkamot ba sa ni nga makigsuod nato? Be kono be lingian sa dimong tupad ing nakinsa may masuod nimo, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Ina nganong nausab mo ng color sa imong buhok, kinsa may suod nimo ana, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Kanang imo rong kilay ngano man ang naingon ana mo na, kinsa may gatudlo nimo ana, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Kanang imong paggamit sa imong kwarta nga di jud ka mo palit og slot, kinsa man suod nimo ana, Espiritus Santo o espiritus demonyo? Kanang dili jud ka mo bigay, di jud nimo tagaag agianan ang imong silingan, di jud ka agi bisag motor kay imo yung gikural ang imong yuta. Unsa may gahatag nimo anag tudlo nimo ang gagiya nimo? Kanang imong sakyanan nga anha gid nimo iparking anang karsada nga agianan ginas publiko na imbis two way na one way na lang hinuon, kinsa man say gatudlo nimo ana? Kanang sige nimong pangurakot anang flood control, mga PhilHealth ug uban pa. Napatuyon sa to pataba nga 1 trillion, kinsa may gatudlo nila ana, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Kanang mga inaana ba? Og kamo sang gasigig palit og slot, kinsa man say gatudlo ninyo? Ako sad nga nagsigig baligyag slot, kinsa man say gatudlo nako? Ambot lang. Nakaron unsa may mga mahitabo kung giyahan ta sa Espiritu Santo? Ang una gyud, mawa ang atong sala. Ang una gyung itudlo sa Espiritu Santo nato kana gyung pagwagtang sa sala. Sayon ba buntogon ang sala o lisod? Nato na sugod na mong lisod mo na. Tungod anang sala, mura man gud ang sala og clog up, mura bag sa ato panang mga ugat kana bitang moingon sila, uy, taas na kay imong kolesterol na, muatake ni kay ning clog up na ni sa imong mga ugat sa imong heart, or taas kay kag uric na, patay jud ani. O ngay na ba?
Muklag up, gamay na lang king agianan. Nya mag-anam kadaghan ang atong sala, mag-anam gyud kagamay na lang gyud ang agianan sa balaan nga kinabuhi, kanang holiness. Mo ko na, muram mo, murag bato-bato ba. Nana. Nya gimo nang kuhaon, kay nipilit naman na nimo, naanad naman ka anang salaa, sakit siya kuhaon. Mao na kanang imong jealousy nga kuan kay ka, siloso kay ka, kuhaon na nimo, ilisa na nimo og tolerance and acceptance, maghilak yun ka. Nya dili ka andam mohilak, maglisod ka ana. Mao na maglisod sa kagsod sa langit. Kanang imong greediness, avarice, kahakog sa pagpaambit sa imong kwarta, inigkuha nimo ana, sakit kay na-attach man ka sa imong kwarta. Sakit oy. Labi na gyud mopalit ka og slot nga challenge, press atong Grace 70 slot challenge 7,000, galisod gani kas 100 nga usa ka slot. Samot na ato kas challenge 7,000. Samot na gyud ari kas PPSC na to nga tag pila to 162 slot challenge na pila man na 16,200 na kalisod ana uy. Ngin ana ba? Mao na una gyud natong bation, sakitan ta. Pero sige lang, kana bitang i-bypass o pirahas kasing-kasing, aron lang yun maka-function ang kasing-kasing, kay ni-clog up na. Unsa may mahitabo? Sakit ang opera, sakit sang bayronon. Pero naagi mo gambol eh. Magi nagsolicit na to dire, kita galisod na ta, hapit na ta way kwarta din pero mo pisik-pisik lang yapon taghatag anang magsolicit, kay maluoy man ta. So nakamoingon ako, pader, nasakit sa kasing-kasing ang akong anak, wa pay tuig ang edad. Operahanan sa to'y mga procedures, ang total pader mga 2 million among kinahanglan. Wa gid taon mi kwarta. Ako sa ngunahuna, ay sus, wa pa man ituig ning bataa, anghel pa man eh. May pagdi na lang ni nila tambalan. No? Kay siguro maginang musod og langit. Bitaw, nganong gastuan pa man nimo? Pasudlan na lang naglangit. Ang uban gani karon, healthy kayo, gi-abort man. Sinan ka ng 73 million average abortion every year, tibuok kalibutan. Di man jud kumutuong masakito na mga bataa kanang gipang abort. Awa mo kibaw, 73 million average recorded induced abortions based na sa WHO nga record. Since 2023 hangtod karon mag-average nag-ingon ana 73 million. Sa una 50 million ra na. Karon ni average nag 73 million per yung pinatyanan is mga bata. Unya ni ay hapit na mamatay nga bata. Hala gastuan yung minilyon. Usahay ba muratag in general ba? Usahay di ay uban nagsigig patay sa bata. Di say uban gasigi og pangutang kay para lang yun makabuhi og bata. Hay may sakto ani. Hay may sakto. Kung arita mangutana sa Espiritu Santo, moingon ginang Espiritu Santo, tumana ang kabubuton sa Dios. Ayaw pugsa pagbuhi ang patyonon. Ayaw sagpatya ang buhi. Kana ang masakiton ayaw pugsa nga mabuhi gyud, labi na gyud stage 4 cancer, kidney failure. Ayaw na lang nagpugsa kay patyonon naman na. Igugmaan na lang na, tagain na lang na sa mga normal nga pagtagad. Wa na patyonon na ay pamugos. Pero kanang buhi himsog ayaw patya. Unsa maroy makapatay sa mga bata? Abortion, pills. Unsa may makapatay sa dagko nga mga healthy kaayo? Drugs.
gubat, purting patay ana oy. Kanang unemployment, tungod sa unemployment, mapugos og kapit patalim ang mga batanon. Ang uban mamaligya na silang lawas katong arang-arang og naong. Makapalit ni usahay ana sa. Labi nag ubay-ubay ang kolektar ang adlaw minatay. Makapalit kitag buhi usahay. Sala ba? Sala. Mapugos kay wa tay pag tinabangay. Kaning korupsyon, purti nang mapatay ang korupsyon oy. Purting mapatay na. Daghan kay nangamatay sa flood control palang daan nagikurakot, trillions ang gikurakot sa flood control, pila ka buok ang nangamatay kay naanod sa baha, natumpagan anang mga riprap, mga landslide. Labaw na ginang PhilHealth, nagikurakot nilag maayo, nga pila to ka billion pesos, 80 ba to kapin, billion ang gikuha. Pila ka buok ang dili na mapatambalan, nabuhi pag ginunta kay ito, himsog pa, gamay rantang tambal kinanglan, ni grabe na lang hinoon, kay wagi ikatambal. Ayaw patya ang buhi, na mabuhi pa, ayaw sag buhia ang patyo no na. Mo na gustos Espiritu Santo, na, lingay mong tupad, na buhi pa ka, o patyo nun. Ayun na. Bita na usahay din 95 years old. Galisod naglakaw. Nya ni sakit ang dughan. Nya moduol din ako, pader, hilingi ko pader aron mawa ni akong sakit sa dughan ako. Pila na may edad nimo? 95. Nako ay di na madaghiling oy ana. Sakit na gina siya kay nangaluag na mo ng mga tuwerka. Pader, kining akong tuhod sakit kay pader, maglisod na yung kong tikang pader, sakit kay pala na may edad nimo 89. Ay sus din agi na maulian dawatan na lang na wata na lang, hapit naman yun, hapit na gamay na lang kayong ano tiwaso na tiwasono na ayaw na nagpugni. Mao na mga igsoon, ang kabubuton sa Dios mo'y atong sundon, dili ang atong kabubuton. Unya, matod pa ni Kristo, daghang naguna, maulahi. Daghang naulahi, mauna. Kani di ang pagsulod og langit, di mag-agad og time frame. Why time frame? Why punctual? Wa say late. Ay mo pagtuo nga kamong gasigig simba din hisukad pa bata pa mo, siguro gud mong malangit. Why siguro overtikan lang mo anang gasigi lag inom dihang wa gyoy simba-simba, inig-inding radi ay silay na langit, kamoy na impierno. Or kitay na impierno. Lagi. Kanang gasigig inom diha. Simbako pananglitan, mukalit na sila og sakit ng ilang lawas, nya makaamgo sila sa ilang bisyo, nya mubiya, muarig simbahan, nya mupalit pagyog slat, nigpalit og slat, muhilak pagyod sa kangilad sa iyang kinabuhi. O niya, ang iyang asawa nga nagsigig simba dire, ni desisyon na sad nga agyo ko mudawat ning animal dako. Total ang among mga anak ni graduate naman, stable naman, wa na ko makinahanglan aning buang-buang dako. Ana. So pag uli niya sa inyong balay, naghilak na siya, hubog lang yapon. Wa ni mo dawata. Wa ni mo dawata. Karon nilakaw siya, naligsan, di namatay. Karon ikaw nga wa ni dawat niya, giatake mo sa ka, di patay sa ka, tiwasono naman sa ka, guwang na gud mo. Pero ikaw sukad paminyo pa mo, sige yung simba, yung naong simbahan. Kadtong imong bana kausar gyud nakasimba, naghilak, nagpasaylo.
Inig atubang niyo ros Ginoo, kinsa kay dawaton sa Ginoo. Oy, ambot lang ninyo. Sige. Ako di lang kumutel. Pangutan ang Holy Spirit. Basta ang iyang gisulti dire, daghan ang nauna, maulahi. Daghang naulahi, mauna. Usas iyang example ana ni Hesus, kadto si Dimas, inomdomong Dimas, di ba katong gilansang sa krus duham tukbok, istas kuno tong diri suanya, Dimas kuno tong diri too. Sus kadtong duha ni angkon gyud sila nga sukad sa ilang pagkabatan-on hangtod ni pilit sila sa cross, angayan gyud silang ilansang sa cross kay nganuman pulos binuang pulos krimen ang ilang gibuhat. Kato pa notorious sinners. Pero si Dimas adtong gutloa iyang gibadlong ang iyang kauban nga nibugal-bugal ni Hesus. Nga kanaog diha sa cross. Mesiyas nga ka. Kanaog diha kami sad pakanauga sa niya mi. Niingon dayos Dimas, bay, wa ka mahadlok anang imong gisulti. Kita angayantang ilansang sa cross kay mga sad-an ta, kriminal ta. Pero kining tawhana wa ni sala na apil og kalansang nato. Unsa man na siya? Nitan-aw na siya sa iyang sala. Unya wa na siya muakyos sa iyang isig katao. Unya nihimo pagid siya og preaching the gospel for conversion. Mga acts man na nga gusto ni Kristong atong buhaton. Preach the good news of salvation, repent. Di ba? Unya have faith in me. Iya da yung gisumpayan. Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Faith. Wa na. Pila na lang ka oras. Patay na sila. Unsa may gisulti ni Hesus? Karon dayon, kuyog kanakos paraiso. Naunhan si Mama Mary, si Mama Mary, wa kasuod og paraiso. Si Saint Joseph nga namatay una, wa kasuod og paraiso. Kadto mga propeta sila si Moises, wa pa kasuod sa paraiso. Kay didto pamantos impierno sila gihold. Kay di pa man abli ang langit. Pero ang kaning tulisan nga gilansang sa cross, maoy unang kuyog ni Hesus pag abli niya sa paraiso. Kay ngom siya karon dayon, kuyog kanakos paraiso. Siya man si Hesus ang niabli sa paraiso pagsaka niya, kuyog tong tulisan dako. Sige. Katapusan na lang lingi sa imong tupad. Ingna unhan ti kag palit og slat. Ingna ba? Ingna unhan gid ti kag palit og slat. Kana bang mag-contest na magkisay unang makapalit og slot kay ipalit ni og slot siyempre recorded na dito pero may ka unya na lang basig mahutdan na hinuong kas panahon kay matud pang Hesus diri sa ebanghelyo inigsirado niya sa pultahan magbarog mos gawas magsigi mog tuktok Ginoo ablihi in taon kami moingon na siya wa ko kailan ninyo. Ganiha unta to, abli pa to, wa gid mo musulod. Karon ang gisirad ana, ning suod na mo. Wa na resibo para sa slot. Gihipos na ang lamisa. Karon, open pa. Palit dayon. Salamat ha sa namalit na tog slot. Mo ni atong update. Ang atong grace or God's reward and complete elation. Ang atong halin niabot nag 80,621 ka slots na apay 619,379 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Open pa kay niha ay ninyo ayon nyo guwatan nga mahurot na ni na magkagot gyud ang inyong ngipon ba mangita mo slot. Unya naani 70 slot challenge nga tag 7,244 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC para sa atong mga projects dinhi sa atong parokya, ang atong halin niabot na 46,522
kas slots nya napay 53,478 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya 162 slot challenge ani 16,200. 105 na sa dangatong nadawat. Para sa mga earthquake victims, niabot ng atong halin og 14,449. Nya kuhaan atong na distribute na nga 8,773 ka slots, na apay 5,675 nga ato pang i-distribute in near future. Ato na ning i-distribute. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Naasa tay opportunity para makasuod tag langit kaning atong pagpasuga sa atong mga nitso. Available na karon ang pagpasuga ni ay mga lamisa dinhis gawas sa atong opisina didto sa sementeryo, sa municipal ug sa Catholic cemetery nato. Tuwa sa didto'y mga lamisa. Ayaw ninyo huwata nga ma-close, ha? Musira ra ba na karong October 30. Nya kamo sang mga nipalit na para pagpasuga, bisita na mo inig ka October 30, labing dugay, alas 12 gabi aron nga ma-install na ang mga suga ig October 31, pwede sad kutob October 31 sa hapon, kanang di pa mo gabi kay inig ngit-ngit na sa October 31, pasigao na ang suga hangtod November 2. Muna bisita mo sementeryo, dadatong inyong resibo aron mabutangan ang atog suga ang inyong mga minahal sa kinabuhi nga mga lubong nila. Lain sang opportunity nga makapasuod na tos langit kining pag-ampo sa mga kalag nga nangamatay, pamisa. Nanasad atong mga sobre para pamisa sa mga kalag. Suwat diha nya butangis imong love offering. Pasabot, imong gipaambit ang imong kaugalingon. Wa na dinhi ang pamisa to asluyo. Itong naasa, kanang na diha, love offering na para sa misa, kanang nasa lingkuranan. Para na sa formal offerings. Ang para pamisas kalag, na diha sa atong mga boxes sa likod, naasa sa atong opisina, naasa sa mga lamisa dito sa atong mga menteryo. Kining tanan, mingon ta, pangwarta man na pader. Makakwarta ginon ang simbahan. Pero ang simbahan sad, ako nga nagdadin sa atong parokya, para sad ko makasud sa langit, muapil sad ko og pasuga, muapil sad ko palit og slot, muapil sad ko pamisas mga kalag. Haron pulos ta makasud. Kay kamura unyay makasud, ako dili. Purting di malasan ako. Gatuo mo di sad ko magpamisa, di sad ko muapil anang pasuga. Nasagod ko yung mga minahal kinabuhi na ngamatay. Akong papa, akong mama, mga apuhan, wa naman, hurot naman sila kamatay. Akong mga iyaan, uyuan, hurot-hurot na. Sa mama side, duha na lay nahibilin. Sa papa side, usa na lay nahibilin. Mga tiwasono na kayo. Nasa ko'y pamisahanan. Ang mag-ampo para sa mga kalag, tagaan sa reward sa Ginoo. Iampo sadta sa Espiritu Santo. Ug ang mga kalag nga atong giampo nga makasud na ngadtos langit, muampo sadto nato in eternity samtang nagpanaw pa ta dinhi. Nana gina siya. Manindog na ta katong gusto mo suod og langit.